sa gugma ni Kristo. Kahibulunan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mabalik siya, andam ka ba? Kung mabalik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting manawatan. Kung mabalik siya, andam ka ba? Kung mabalik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala, amo mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita pagadumalahon karong gabi na sa inyong mahigala. Brother John Dihito, Brother Isaw Dihito, o kiniusab si Brother Livy Clavis ang magapakig-uban kanino ning usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mahigala makapadala og mga mensahe nga rinamo ni Brother John sa mga number nga inyong nahibaw-an nga among gihatag kanunay nga na kaninyo. Maka-send mong higala og mga messages, greetings, or kaha mga pangutana or mga dugang tubag sa pangutana or naaba mo mga reactions ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O nialang sa ato mga viewers pod sa nagkalinlain nga part sa kalibutan karon nga naglantaw og naminaw sa atong programa, gina-welcome na to ang tanang mga viewers, no? Aniya ngadto sa atong mga followers, palihog atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa atong mga friend para sila sab mabliss po sila sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan nini or pangutana nga atong pagatubagon dinhi sa ato nga tulumanon. So kung naamoy mga pangutana diya mahigala nga ning abot sa inyong unahuna nga gusto mong mahayagan mo, ayaw mo pagpanuko sa pag-text namo diri ni Brother John, or pwede aring mo send og pangutana sa comment section nato higala sa Facebook, no? So isend na dinhi inyong mga pangutana, basta kay mga pangutana nga heartily gyud nangutana ta tungod kay gusto ta nga mahibaw sa tubag, gusto tang mahayagan, kay gusto tang makasabot aron ta makapangalagad sa hustong pag-alagad ngadto sa Ginoo. So ikalipay na namo higala ang pagdawat ni ana o niya gahinan nato na og panahon sa pagtubag ni ana nga mga pangutana. So atangin niyo ang atong mga pangutana nga tubagon karon
Kay doon na mo'y dako kahigyunan higala sa pagpalanog pod sa inyong mga hunahuna, pag-contribute sa inyong mga hunahuna, padangat din ni aron sad ang nangutana, matinawan pod gikan sa inyong mga dugang tubag nga inyong ipadala din sa ato nga programa. So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome. So si Brother John, murag na siya po'y ipadangat nga na kanyang mga pagpangumusta. Okay, daghang salamat Brother Leve. Well, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami magpasalamat sa inyong mga pinadayonon nga pagsunod ning atong programa sa kanginan. Busa kutob sa giabot ug sa tanan naminaw karon. Welcome ug maayong gabi kanaton tanan. Okay no, padayon tahigala atong tagaan sa panahon si Brother Isaw sa pagbasa sa mga mensahe nga niya sa ato nga screen atong ihatag kaniyang panahon. Okay, salamat Brother Libby ug mayong gabi kanyong tanan mga kaigsunan ug mga kiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan. Kini ang maayong balita sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nitong programa. Welcome kamong tanan mga kaigsunan. Alang sa to nga mga live viewers, mangyo mis inyo mga kaigsunan ang atong programa, i-share po ninyo sa inyong mga Facebook account ug mahimo itag pod ang inyong mga friends aron nga daghan nga mga tawo ang makapamati, makapatalinghog sa pulong sa Ginoo pinaagi nining ato nga programa. Well, do na tayo mga mensahe nga na-receive gikan sa atong mga viewers ni as Brother Rufino Moreno, niya pod si Sister Alma Mahait watching from Dadiot San Isidro Leyte. Ang iyang mensahe, happy evening to everyone. Niya pod si Sister Madam, maayong gabi ninyo din ha, Madam. Salamat sa pag-view, Madam. Niapod si Sister Nona Hani Monterdi Punay watching from Aguho, Danbantayan. Mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Libby ug Brother Isaw sa tanan listeners aning programa. Salamat sa pagbasa and God bless. Niapod Thank you, Hanay, sa pag-view. Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby ug sa tanan nga mga kaigsunan makanunayang nag-view ug nagsulod ning programa. God bless sa tanan. Ang gabi ninyo din, Brother Ronilo. Niapod si Sister Jeannie Rama Fermin watching from Victory, Calatrava, Negros Occidental. Ang iyang mensahe, mayong gabi sa tanan, labi na ninyo mga brad. Ahay diri sa amoa daghan kayo gipanghilanat brad tungod tingali sa klima namo diri, kalit lang og ulan nga init man unta kayo. Keep safe sa tanan kay labi pa sa lamok nga gadalag dinggi. Salamat brad sa pagbasa. Kabay ang Dios magpanalangin sa inyong programa og magaayo usab siya sa may gipangbatyag. Mao man na diri pod sa mga sis, no? Maupod gihapon na, naapod gihapon ang mga hilanat, naapod ang dinggi gihapon. So doble ingat kita. Niapod si Brother Mario Alquizar. Mayong gabi ninyo Brad Libby og Brad John og Brad Isaw. Minaw mi diri sa Panalipan Katmon kauban si Brad Pablo Jason Jr. Mayong gabi ninyo din ha Brother Mario Alquizar niya. Mayong gabi kang Brad Pablo Jason Jr. Niapod si Sister Nili Canto. Ang iyang mensahe, minaw mi DYCM og Facebook Live. Salamat Sister Nili sa inyong pagsunod og pagsubay-subay sa ato nga programa. O nya dinhi sab sa ato nga Pikas monitor ato sa nakita nga nakiguban kanato sila si Sister Nisibel Villaganas di Cesario watching from Masbate City. Niapod si Scout Ranger Senior, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, niapod si Sister Mary Grace Moncada Mainit, niapod si Brother Robert Chris Vargas Flores, niapod si Brother Reston Bueno, niapod si Sister Jerly Saga, unya niapod si Brother Ian Kevin Dorotan. Nya may pagpaminaw sa daynod ni Brother Ilinulya dinhaa sa Laray Paypay. Kaili, mayong gabi kanimo og salamat sa imong pagsunod og pagsubaybay sa itong programa. Mayong gabi sab dinhaan ni Tatay Mariano Moraldi og ni Tatay Vicente De La Rosa. Mayong gabi inyo dinha. Nya, mayong gabi sab ni Nanay Julita Tagalog og ni Tiriling dinano nga nagsunod sa og nagminaw sa itong programa sa Tambungon.
Unya maayong gabi isab din nila ni Brother Remy Sigarino o kauban siyang pinalangga ang asawa nga si Tinday. Well, wala naman tayo nakita nga dugang pang mensahe mga kaigsunan. Diniya wala naman napuno nga mensahe. Siguro ngadto na ta sa pagpadayos tong programa. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw sa adto tas paghatag og dugang paghatag og pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karong gabi. Og manghinaot ta nga ang nangutana ani naminaw karon. Daghan man ning pangutana higala nga about sa cross. Daghan kay pangutana ni about sa cross. So alang sa uban nga nangutana ani bahina, daghan na din sa akong cellphone about sa cross. Ganlason na mo, usahon nagtubag na mo karon kining mga pangutana about sa cross nga midangat dinhi mga higala sa atong programa. Natoy mga daghang nga punbok dinhi nga mga cross pangutana. Yan natoy pangutana sad si Brother Tutron, no? Ilanan utana po siya dinhi. Kanya mao ni pangutana niya po lain pangutana mao gihapon. Good PM good PM question. Ang yawa maabog man sa cross. Kamo po di man manguros sa ato pa pareha di ay pareha di ay mo kauban mo sa yawa. Kay mo ni pangutana dinhi nga aton tagaag pagtagad karon ako ning subli og basa gaingon dinhi. Good PM question. Ang yawa maabog man sa cross atawa kana mahadlok kuno sa cross. Kamo pod di man manguros sa ato pa pareha di ay mo kauban mo sa yawa. Okay, thank you kayo sa pangutana nga gipadangat dinhi atangi og paminawa higala ang mga tubag nga among gihatag karong gabihona. Unang mutubag si Brother John Dito, sundan ni Brother Isaw o ni akon tapuson mga higala. Well, daghang kayong salamat Brother Libby, mahitungod aning pangutanaha. Sa tinud-anay lang gyud, ubay-ubay sa Ginoo sa mga taong napatuo og nauto-uto na ning doktrinaha. Kay bisag unsaon nimo pagsusi ang Biblia, wa magig kay mabasa nga gisulti o gitudlo na sa Biblia ang yawa mahadlok sa cross. Only nga ang simbahan ra gyud nga Catholic Roman Catholic Church maoy nagtudlo niya na nga ang yawa mahadlok sa cross. Unang-una diha sa cross si Kristo gilansang. Ug inyong hunaon asa man unta ang angay nga kahadlukan, si Kristo o ang cross. Kung ato nga tan-awon, ang cross adunay ni dako nga mensahe diha sa kinabuhi sa tao tungod kay ang cross manggod diha nagpakamatay nagpalansang atong Ginoong Hesukristo. Pero nabali kay ang gitagaan og dako kayo nga importansya og mga doktrina kining gitawag mga superstitious belief, ang cross dili si Kristo. Kung unsa ka tinuod man nga ang yawa mahadlok sa cross, wala gyud gisulti ni ana sa Biblia nga ang yawa mahadlok sa cross. Way gisulti ana sa Biblia. Ang gisulti hinuon sa Biblia, suklan ang yawa, inaagis pagampo og siya mukaratil pagdalagan. So diha sa mga pagampo ang yawa mahadlok. Si Kristo gitintal sa yawa, wa kay mahadlok ang yawa kang Kristo, ang cross na nga iyang gilansangan mo ay mahadlok. Pero kinsa magyud nagtudlo mahitungod niya na walay lain ang simbahang Katoliko. Karon ato kunong pamalandungon pag-ayo. Adunay daghang mga tawo nga atong makita. Sa among nakita, inyo pong nakita. Ang inyong nakita, amo pong nakita. Sa matag panahon, bisan pag-driver sa mga bus, kadaghan ka makakita nga igdayon gid na ng kambyada, igdayndagan manguros. Ug unya, ang magdasad sa motor uban pa dinha, manguros pod. Ighapit sa simbahan, kanang maagi ba lang mulabay manguros. Kung inyong hunahunaon kuno mga kaigsunan, eksakto ba gud ni?
nga ang tao ug moadtos tong itan di mo kakitang na ay manguros. Ang mga tao mag-inom, magpatay, magpinusilan, magdinonggabay, di mo kitang na ay manguros. Ug moadtog diskuhan, di mo kakitang na ay manguros. Moadtog sabungan, di mo kitang na ay manguros. Moadtog tibakayan, di mo kakitang na ay manguros. Considering awa dito yawa. Pero nga naman, ug moadto mo og simbahan, halos tanang tao man nanguros. Unya abog man na siya yawa. Nagpasabot nga ang simbahan ninyo mo ipuy-anan siya yawa kay halos tanang tao musud diha manguros. Tanawa, dinhi sa doktrina Kristiyana nga akong gigunitan para instruction de los niños in lengua Bisaya, pagtulun-an gini sa simbahang Katoliko. Unya, kini walay kapin kung kulang ani. Ato laning basahon dinhi ba sa page 3. Ang gisulti dinhi pagtulun-an sa mga Kristiyanos. Tanawa, susiha ko no, o kanang pagtulun-an sa mga Kristiyanos, mao ba ng pagtulun-an ang gitudlo ni Kristo dinhi sa Biblia kay Kristiyanos gani, sa to pa nga. Sumusunod na ni Kristo kay Kristiyanos gud. Kung unsa mainyong gituhuan, susiha ang Biblia kay sumala sa Juan 5:39, kamo nagasusis kasulatan kay nagunahuna mo nga pinaagi ni makakaplag kamo kinabingdayan ngani kini maong nagpamatuod mahitungod kanako. So diha sa kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Karon, kung atong basahon dinhi sa page 3 sa Doktrina Kristiyana, Instruction de los Niños en Lingua Bisaya, nagingod dinhi katugnanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Ang cross gibutangan na gyud santa, meaning babae ning krusa kay og santo pa unta lalaki ni Santa Cruz, wa mas Santo Cross. Ang mga bata ug mga min sa unas mga tiguang taga santa ug babae ug lalaki taga santo. Kaluyan ka sa Dios. Pero dinhi gisulti dinhi katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Kinsa nagtudlo? Simbahang Katoliko. Unsay gitudlo? Katungdanan sa tanang mga Kristiyanos nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Unya kay napatuo pod sila nga sila sa Kristiyanos. Amo na ning resulta na. Unya niya kay dako uyamot ang pulosta kaniya tungod kay maoy hinigibanta sa mga Kristiyanos nga ighingilin og igbubugaw nato sa yawa. Unsa man ning hinigiban? Kung imong tan-awon, gamit tuno ni siyag na ay mga unsa man. Mga katalagman kining hinigiban. Pero gipaila o gipatuo sa simbahang Katoliko nga ang pagpanguros mo'y hinigiban sa mga Kristiyanos og ighingilin og ibugaw sa yawa. Tanawa lang ganini ho. Kini ba tinuod sa inyong paghunahuna nga ihingilin og ibugaw sa yawa kini ni ang pagpanguros o cross? Naging dinhi. Kay ang yawa mahadlok uyamot sa cross. Mao na gitudlo sa simbahan. Pero wa po na itudlo sa Biblia. Kabantay mo ana. Kay kung naa gitudlo sa Biblia nga ang yawa mahadlok sa cross, kinsa man nagtudlo da? Ang Diyos ba? Ang mga apostolis ba? Ngayon din nga mahadlok kuno ang yawa sa cross. Busa kung manguros kita, ayuhon ta pag-ayo, ayuhon ta kaayo ang pagpahamutang sa mga pagpanguros. Kay pangalasagan ta ang atong lawa sa cross aron dili kita duulon sa yawa. Tanawa na ang lawas kuno nato gipangalasagan, unsa man na gipanalipdan ba kalasag panalipod. Atong lawas unya aron di ta duulo sa yawa ug gikrusan ta ang atong agtang aron dili kita pagatambungan sa yawa sa mga daotang hunahuna. Unsay tumong katuyuan nga ang agtang sintro sa pagpanguros aron dili tambungan sa yawa sa daotang mga hunahuna. Karon niya
Sa inyong pagunahuna ka kanang nakabuhat og mga kriminal dadwa na mag-agi ilang agdang og panguros diha. Unya ang nabuhat nila nga mga krimen, dili ba na mga daotang huna-huna? Pamalandungan nyo pag-ayo. Sunod nag-ingon din gikrusanta ang atong baba aron dili kita magapamulong sa mga daotang pulong. Unsay tumong og katuyuan nga ang baba krusan aron dili makapamulong og daotan nga mga pulong. Paghimo ko numog obserbasyon. Kung kinid ni ipik ba nga ang krusan yaw pinuhon para bagyod pagkrus ang baba aron kuno dili makapamulong og daotang pulong. Pero nga naman nga kanang mga baba nga kanunay na nga ginakrusan, kita magyud mismo makakita, makadungog niya nang mga pulong nga mugula na ng baba, kanang piste, kulira, inatay niya. Pulos ra ba na mga ngilngig nga mga sakit? Piste, kulira, inatay, kalibag dugo, mga sakit mo na, mga ngilngig na nga sakit. Unya ang baba kuno gikrusan aron di ka pamulong og datang pulong pero tanaw rag masuko sa mga anak. Karon kuliraha ka madunot ka karon. Nganong ingon ana man ang sintultihan sa mga baba nga nakrusan mo na og tinuod pa na nga ang pagpanguros pugong na sa baba nga dili makada pulong og datang mga pulong. Unyang gisgutan padinig gikrusan ta ang atong dughan aron dili kita makabuhat sa mga daotang buhat. Unsay tumong? Gikrusan ang dughan aron dili makabuhat sa daotang mga buhat. Bitanawa ni ron ang mga dughan nga napuno sa sigig kurus-kurus. Labi na sa mga batan-on ron, di nahapit sininaan. Og sininaan gani ang katunga sa tutoy ning gawas na. Ang katunga ang atngal na lang halos may tabunan. Gikrusan ko nung agtang. Aron kuno nga aw ang dughan. Kay aron kuno kinana ang maka di kabuhat og daotang buhat. Mga butang kini nga gitudlo sa simbahan nga wa itudlo sa Biblia. Karon unsay nahimong epekto ini diha sa imong kinabuhi? Nakapasuod ba nimo dis Ginoo? Unya nagingon dinhi ug kun manguros kita ingnon tan ini tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaway bawion mo kami Ginoong Dios namo sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Balikon ko ang nagtudlo nga ang yawa mahadlok sa cross ang simbahang Katoliko. Wa itudlo sa Biblia. Wa itudlo ni Kristo. Wala itudlo sa mga apostoles. Kinsay nagtudlo ani? Ang simbahan rang Katoliko. Kung wa magtudlo si Kristo, wa magtudlo ang mga apostoles. Meaning, nga dunay doktrina nga gitudlo sa simbahang Katoliko, nga wa itudlo sa mga apostoles ug wa itudlo ni Kristo. Ug kay wa man magtudlo si Kristo ni anang doktrina ha, only nga ang simbahan ra, way labot ang simbahan sa gitudlo ni Kristo ug ang gitudlo sa mga apostoles. Mga kaigsunan, si Kristo namulong ng daan sa Mateo 24:4, magbantay mo nga walay magapasalaag kaninyo. Muna karong panahon na daghang gyud ang naisalaag. Daghay mga taong nagunahuna nga tinuod na nga ang yawa mahadlok sa krus mo nang ilang manguros sila. O unya ang tinuod pagasulti, naabay nahimong epekto sa inyong kinabuhi sa pagsunod diha sa Ginoo ang pagpanguros? Wa. Ngano man? Kung gikrusan ang baba kay aron di makapamulong og daotang pulong, ang baba ginong gikrusan mo may mamulong og daghang kaayong mga sala. Unya niipik di ay wala. Si Kristo namulong magbantay mo nga walay magapasalaag ninyo. Mga kaigsunan, nagbantay na ba mo ron? Kung nagbantay mo ron, unsa may inyong gibantayan, ang kamatuoran o ang bakak? Hinumdumi nga ang Ginoo naghatag unta o giya. Sama ba sa tao nga muadto siya Manila, sama sa barko nga mugikan sa Cebu paingos Manila, na ang maginagiandam sa mga
tripulante. Mapa o kumpas. Duha gani ani ang wa sa barko bisag naa ang kapitan, naa ang chief engineer. Niining duha kung may usa ning wala di gina-clear sa Coast Guard. So naa gina ang mapa o ang kumpas. Ang pangutana karon, kinsa may gihimo nimong mapa o kumpas sa imong kinabuhi paingon sa Ginoo? Ang cross di ay? Ang balaang kasulatan nganuman. Sumala sa kadang Timoteo 3:16, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ha? Busa diha ta magbase sa kasulatan kung unsay gitudlo mao nay atong sundon o mao nay ato nga tumanon. Karon sa nagdagan ang barko, wa man ay karsada ang dagat. Pero ang gisaligan nila ang mapa o ang kumpas. Ang kumpas igo ora na mutugan sa north, east, west ug south, diin ka na nahimutang. Pero ang mapa magpahibalo na sa imong agian nga ayaw diha kay bahura na, parula na, madasmag, masangad ang barko. Taliwala sa kangit-ngit kagabion ang barko, naabot gyud dito sa Manila. Way karsada, way daan gisubay. Nganong naabot tungod na sa mapa o kumpas. Ug wa tay lain nga masandigan nga mahimong mapa ug kumpas sa atong kinabuhi nga mainsakto ta. Ang Biblia mo ni mapa ug kumpas ng kinabuhi. Pero tanawan ng mga taong wa magbasa sa Biblia. Tuo lang po dayon nga ang pagpanguros abog na sa yawa. Tistingi kuno ninyo. Panahon og naa ng yawa. Udagan mahadlok bagid siya. Ha? Ngano man? Mao man doktrina nga inyuhang nadawat. Muna doktrina ang gitudlo sa inyo. Pero si Kristo nagpasidaan, magbantay mo nga walay magapay sa laag kaninyo. Hinaot pa igalang ang pulong sa Dios, makapabag-og, makapausab sa inyong mga hunahuna. Dili sa mga tradisyon, kundili sa mga pagtudlo dinhi sa kasulatan. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw aning mga bahina. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John. So dili pa ta mahatag dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan. Ato sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhi sa atong screen. Niya si Sister or Brother Freddy Filicano. Ya mensahe mayong gabi ninyo duha Brother Libby ug Brother John tan-aw ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu. Oy, maayong ako sa taga Balod, San Fernando, no? Kumusta diha ang taga San Fernando? O niya pod si Brother Elmer Lacerna. Yang minsay matod pa sa mga pagtuo-tuo, masadlok pa kuno ang simbahan kaysa minteryo. Mo na lagi na nga og hadlukan pa ang simbahan kaysa sementeryo. Ako nakaagim sa kog higda ng minteryo nga nadautan ko sa motor. Unya wa no choice, wa na magykuan alang-alang pod ang motor layo, adiha na lang ko sa minteryo kana bang diyas may pultahan na may kahigdaan, diha na lang ko ni higda. Wa man po'y kuan hinoon ang minteryo. Wa man po'y nang hilabot dito. Pero amot sa simbahan og hinon sa simbahan sa Adventista kadaghan nago katuog, pero sa ubang simbahan, sa ubang sikta, wa ko kay bawg hadlukan ba. Niya pod si Sister Lynn of Korea, mayong gabi Kuya John, Kuya Libby. Naminaw na pod ko diri sa kinatalkan. God bless. Salamat Sister Lynn sa pagpaminaw. Niya po si Brother Elmer Lacerna, mangutana dahil ko mga brad kung nun sa inyong opinion ining pag-amin sa mga ginikanan o sa mas magwang o gidad di ba na supak sa atong doktrina. Wa man tay kuan, wa man tay gidoktrina nga ang pag-amin, pagtahod man na. Wa dili man na doktrina, wa man sad ta doktrinahay ana. Culture. Kultura lang na siya. Mga Pilipino ba? Mga kuan na sa Pilipino ba agig, respetar, pagtahod ingon ana. Pero wa na nagpasabot nga og di ka mo bless or di ka mo amin. There's something behind or sin nga imong na-commit, wala. Niapod si Brother Jake Sumalinog. Good evening ninyo tulo mga brother. Niapod si Yamin say mayong gabi sa tanan na listening to all.
Happy birthday Papa Sergio Tirana. Ang Ginoo magapanalangin sa kanunay mayong panglawas ug daghan pang mga katuigan gikan sa imong mga anak Tirana siblings. Okay, Brother Sergio. Hilom-hilom lang sa Brother Sergio. Imo naman di birthday. Happy birthday. Gikan diri sa kini ang maayong balita. Okay nga to mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana kabahin niining cross or sign of the cross mga kaigsunan og mga kaiglaan. Inyo naman tong nabati kaganiha nga kung ato nga lantawon wa gay gitudlo sa Biblia bersikulo ni kapitulo nga nagtudlo og nagpamatuod nga diha sa kini ang paghimo nga pagampo kinahanglan nga mag-sign of the cross mga kaigsunan og mga kiglaan. Duha lang ka klase nga cross gisgutan nga cross sa Biblia. Ang gisulti ni Kristo nga ang tawo nga mosunod ngadto kaniya kinahanglan nga magpas-an sa iyang kaugalingong cross o kadtong cross nga gilansangan ni Kristo. Kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglaan, duha ka butang ang kahulugan sa cross diha sa balaan nga kasulatan. Cross nga gilansangan ni Kristo diin didto siya namatay mga kaigsunan sa laktod nga pagasulti kamatayon ang simbolo sa cross og diha sa gisulti ni Kristo nga alang sa mga taong mosunod sa iya gikinahanglan pas-anon ang kaugaling cross nagsimbolo kana mga kaigsunan og makiglaan sa alantoson sa tao nga gikinahanglan siyang mosunod kang Kristo mga igalag maigsoon mupas-an sa iyang kaugalingong mga alantoson mga kuan sa kinabuhi ba. Now, kung imong lantawon og susihon diha sa doktrina nga mag-sign of the cross, makita nga wala gitudlo sa Biblia. Nan kay makita man nga wala gitudlo sa Biblia, asa man ni mga kaigsunan og makiglan makita nga gitudlo. Kini siyang pagtulunana makita tani nga gitudlo sa simbahan, mga kaigsunan og makiglaan. Ngani, ang pagtuo sa kadaghanan nga kung mag-sign of the cross ta, ang yawa mahadlok. Aw mo ni hinungdan ngano nga daghan na gunahuna nga og mag-sign of the cross ang yawa mahadlok kay mao may gitudlo sa simbahan. Kay kung ato nga tanaw no sa Fagberg Catechism page 10 ang gisulti nagingon gyud nga the sign of the cross drive away the devil. Ang gisulti sa sinulat sa Roman Catholic Church nga ang pag-sign of the cross makaabog sa yawa. Pero unsay kini ang basihanan, tinuod nga basihanan kanang concrete evidence ani kinsa may nagtudlo. Ang nagtudlo niini mga kaigsunan ug makiglaan ang simbahan rapod. Way lain nga basihanan mga konkretong ebidensya sama sa Biblia kung gitudlo bas Biblia. Kundi ila ra ni nga pagtudlo, ila ra ni nga himo-himo. Now kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan ug makiglaan sa lain nga mga sinulat sa Roman Catholic Church na ay mga kamaturan nga dapat ninyong may baluan, may tungod ni ining sign of the cross. Kung atong basahon ang sinulat ni Cardinal George Parley sa Catholic Encyclopedia Volume 4, page 526 mga kaigsunan, ang gisgutan mao kini. The sign of the cross is at once the initial and memorial of the name of Tammuz. Remember these words mga kaigsunan. Kanang pulong Tammuz, usa na siya ka Dios sa mga pagano, kana si Tammuz. Kung imong lantawon, ang gisgutan, the sign of the cross is at once the initial and memorial of the name of Tammuz. Nga pasabot, paghinumdom mga kaigsunan ug makiglan sa pangalan ni Tammuz. Si kinsa si Tammuz? Ang Dios mga kaigsunan nga giila. Ang giila nga Dios sa mga pagano, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Na katong padayonon, the founder of paganism and as such a finting military, pontifical and ecclesiastical ensign of Rome and her church. Kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og makiglan, si Tammuz ang founder sa paganismo, mga kaigsunan og makiglan. Sumala sa gisulti ni Cardinal George Parley. Unya,
Ang gisgutan din niya, such a finting military, pontifical, and ecclesiastical in sign of Rome and her church. Kanada nga to nga pag sign of the cross, pag hinumdum mga kaigsunan og makiglan sa pangalan ni Tamos. So mao ni ang kini ang behind the ang background ni anang sign of the cross mga kaigsunan og makiglan. Naibaw mo ngano nga misulod ni og mitumaw ni nga pagtulunan tungod kay diha sa Kristyanismo gipasulod ang pagtulon ang paganismo pinaagi kang kini ang Emperor Constantine mga kaigsunan ang Roman Emperor nga si Constantine. Diin dito nagsugod ang tanan nga nasulod ang pagtulunan sa mga pagano. Unya kana diya ang gihimo nga sign of the cross mga kaigsunan ug makiglan nga gitudlo sa simbahan nga gipaila nga abog kini sa yawa dili diay na mao ang tinuod. Kun dili ang tinuod mao nga ang pag-sign of the cross pagpahinumdom or paghinumdom sa pangalan sa Dios sa mga pagano nga si Tamos mga kaigsunan ug makiglan. Pasabot ba nga pagpahinungod sa Ginoo sa Dios nga gila nga Dios sa mga pagano nga si Tamos. Now, kung atong padayonon, ang sulat ni Cardinal George Parley ingon siya, in our own day, the doctrine of the cross is received as a mark for illiterate people. Mga kaigsunan, sa ato karon nga kapanahunan, ang doktrina sa sign of the cross gidawat isip usa katimaan sa mga kiniyang usay tawag aming illiterate mga kaigsunan sa mga irihis or ignorante nga mga tao. Kung imong lantawon og susiyon kay kanang illiterate mga kaigsunan ang definition na no read no write man. So matawag nimo og kiniyang kuan ba ignorante or irihis nga tao. Kung imong lantawon og susiyon, matod pa ni Cardinal George Parley diha sa Catholic Encyclopedia mga kaigsunan ug makiglan nga sa atong panahon karon diha sa doktrina sa sign of the cross gidawat kini isip mga timaan sa mga tao mga kaigsunan ug makiglan nga ignorante. Kamo din ha karon nga naminaw mga kaigsunan ug makiglan ay lang sab og siradi inyo ang kasing-kasing ug hunahuna. Tinuod man nga atong gibasa kay sinulat may libro man sa Catholic mga kaigsunan ug makiglan nga duna pa gyud ni kining author nga si Cardinal George Parley. Ang gisgutan di gini nato mahimo nga buhat-buhat or himo-himo kundi mga kaigsunan ug makiglan tinuod gyud ni nga ang gisgutan ni Cardinal George Parley ingon siya nga ang sign of the cross di ay or si kinsang tawana nga nagdawat sa sign of the cross nga pagtulunan usa kini siya katimaan sa mga taong ignorante. So, kung makita nato mga kaigsunan ug makiglan, mo na hinungdan. Ngano nga nasulti ni Cardinal George Parley nga kining timaan sa mga taong ignorante tungod kay nagsunod-sunod brasad sa pagtulunan nga gitudlo sa simbahan bisag wala mahibalo kung unsay kahulugan. Nagiisip lang nga abog sa yawa. Pero ang tinuod dili abog sa yawa kundili pagpahinumdom, pagdaig mga kaigsunan ug mga kaiglan sa Dios sa mga pagano nga si Tamos mga higala ug mga kaigsunan. Kung nagunahuna mo nga diha sa pag-sign of the cross pagpasigarbo or pagpasidungog kini sa Dios nasayop kamo kay mga kaigsunan ug mga kaiglan ang pag-sign of the cross kini pagdaig paghinumdom sa Dios sa mga pagano nga si Tamos mga kaigsunan ug makiglan. Wa para mahuman. Kung atong tanawon sa sinulat ni Bishop Louis Larabua Muro mga kaigsunan sa Catholic Faith diha sa page 363 ingon siya mga kaigsunan ang doktrina sa pagpanguros wala tukuran ni Kristo kundili kini gitukod sa Roman Catholic Church o kini dili makaluwas sa tao. Ato nang timanan mga kaigsunan ug makiglan. Ang giingon ni Bishop Louis Larabua Muro, mga kaigsunan, bishop sa Catholic Roman Catholic Church, ingon siya nga ang doktrina sa pagpanguros wala kini tukuran ni Kristo. Pasabot
Kay wa man tukuran ni Kristo, mga kaigsunan ug makiglaan, kini tinukod lang day og tao. Nan kung imong padayonon, kung dili kini gitukod sa simbang Katoliko, og kini dili makaluwas sa tao. Kung naguna-una mo nga diha sa pag-sign of the cross, mamaluwas ta gikan sa kalisdanan. Kana nga paguna-una mga kaigsunan ug makiglan, sipyat kana. Kay nga naman, ang gisulti ni Bishop Louis Larabua Moro, ang pag-sign of the cross, dili makaluwas sa tao. Nan kay di man makaluwas sa tao, kung saan pag-abog siya wa. Mga kaigsunan ug makiglan, kung mag-sign of the cross ka, nga di man gani makaluwas sa tao. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglan, mao kini ang kamaturan, mga kaigsunan ug makiglan, nga kung imong lantawon ug susihon, mga higala ug mga igsoon, kana di ang pag-sign of the cross, dili na iya nga pagtulunan sa Dios. O dili usab makaluwas sa tao. Mabitaw na nga nining atong panahon na ang Dios subo gihapon, bisan pa man nga ang mensahe sa maayong balita mikuyanap na sa tibuok kalibutan. Kay taliwala mga kaigsunan nga padayon ta nga mosunod og motuman sa pagtulunan nga binuhat og tao, padayon sab nga ang Dios mamasubo sa ato nga binuhatan. Mabitaw na nga misulti siya, mga kaigsunan ug makiglan, Marcos 7 kapitulo 7, Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8, ingon siya, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Taliwala sa atong pagsimba, pagdaig sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan, unya naghimo ta, nagsunod ug nagtuman ta sa pagtulunan nga hinimong tao. Nahimo diha sa atong pagsimbag pagdaig sa Dios, nahimong kawang, nahimong kulang, mga kaigsunan ug makiglan. Nganong nahimong kawang? Tungod kay diha sa atong pagsimba, ang ato nga gituman, ang atong gipagpanudlo, ang doktrina man nga kalagdaan o ginimo lamag tao. Nan kung imong padayon ng 8 ningon siya, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios, og may inyong ginawiran ang gikabiling-biling kalagdaan sa mga tao. Nawakli ang pagtulunan ngaya sa Dios, og nahimo nun nga napaigbaw ang pagtulunan nga hinimo lamag tao. Muna nga nahimong kawang, nakuwang ang atong pagsimba ngadto sa Dios tungod lang sa butang nga ato nga gisunod o gipaka doktrina, gikapadako pagyud ang pagtulunan nga hinimo lamag tao, mga kaigsunan ug makiglan. Ang sekreto ra gyud mga igalag mga igsoon nga gitudlo sa Biblia, abog sa yawa, mao ra gyud nga kita magampo ngadto sa Dios, ug ang yawa mokaratil sa pagdalagan, mga kaigsunan ug makiglan. Nga naman ang yawa nagatuo sa Dios, ug ang yawa nagapangurog sa kahadlok ngadto sa Dios. Muna nga kung imong tanawon, muna ang gipasamtog sa Biblia nga kung kita mosampit magampo ngadto sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan, ang yawa mokaratil sa pagdagan, mopalayo sa tuwa. Kay nga naman dunay kahadlok ang yawa ngadto sa Dios usab. Well, alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, mga kaigsunan ug makiglan, ang panahon ako nga ihatag kang Brother Libby. Well, sa di pa mohatag sa Brother Libby panahon dugang tubag, mayong gabi dayno ni Ma'am Lisa Bilyastiki dinha sa Nailon. Ma'am, salamat sa imong pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Hinaot nga ang Dios magapanalangin usab kanimo. Brother Libby. Okay, salamat Brother Isao. So mato ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana sentro karon mahitungod sa pagpanguros. Murag mga kuani kabuk pangutana dinhi, murag mga 5 ka pangutana about sa cross. So ato lang pahibawon sab ang uban nga ingon anim pangutana, amo na lang gi apil higala og tubag no ang inyong mga pangutana. So ang pangutana nga ato nga gitagad pagtagad kining about sa cross, matod pa niya, good PM question, ang yawa maabog man sa cross. Kamo pod kay di man manguros sa ato pa parihas daay mo kauban mo sa yawa. Okay, thank you kay no. Kay di man kuno manguros ang Seventh-day Adventist
kauban na si yawa. O kay ang yawa ko no mahadlok pod sa cross. Mangutan na taog diin man dapita. Sa Biblia nato mabasa nga naay gisulti nga ang yawa mahadlok sa cross. Wa kita mabasa diya. Natay mabasa nga cross pero wa tay mabasa nga ang yawa mahadlok sa cross. Kanya matod pa nimo kamo pod kay di man manguros kauban pod kuno siyawa. Wa sa gisulti sa Biblia ana. Wa ko gisulti sa Biblia. Wa mag-ingon di ana nga kay dili man manguros kauban sa yawa. Sa ato pa ang manguros para nila dili kauban sa yawa. Nindot silang pangutanaha. Pero atong i-base sa Bible higala wa gyud nay mabasa sa Biblia nga ang yawa mahadlok sa cross. Wa tay mabasa sa Biblia nga ang tao nga di manguros or dili moampo sa cross. Wa tay mabasa nga mahimong iya siyawa. So kining cross mahigala kanus man mi tumaw. Kung atong tanawon ang mga record, ang pagpanguros mga higala or ang pagsimba sa cross hingtumaw na niadtong year 300. Giimbento na sa tao na nga pagtulunan mga higala nga ang yawa mahadlok sa cross. Pagtulunan na nga wa sa Biblia kanang manguros ang tao, kalabanan manguros man. Wa sa nas Biblia sa ato pa ang biblical na mahigala. Kung nag-imong tan-awon ang Biblia sa kaduhang Timoteo 3:16, ang ato mabasa nagkanayon ang pulong sa Ginoo, ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios. Og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa mapuslanon kini sa pagtudlo sa katao, sa pagbuhat og matarong. Muna ang Bible. Muna hinungdan din sa atong programa. Ang Biblia maoy gisandigan nato sa bisan unsa mga pangutana nga inyong ipadadhi atong sukdon sa Biblia. So sa diha nga atong gisukod sa Biblia, wa gito mabasa. Mahitungod anang cross nga manguros o giampuan ang cross. Kay karong panahon na may maganing pistahan mahitungod sa cross kanang gitawag nila og Santa Cruz. Santa Cruz. Kanya manimba sila ngadto sa cross. Ang importante unta niya na kadtong gilansang sa cross, dili kanang cross ang nahitabo sa tao, giapil ang cross og simba. Musimba po sa kang Kristo, pero musimba po sa cross. Unya muluhod sila at tubangan sa cross na gitawag og Santa Cruz nga panahon umingon sila nga pista ni sa Santa Cruz. So karon hingtumaw lang na sa tuig 300 AD ang nag-imbento ana ang Roman Catholic Church. Gani kung imong tan-awon ang doktrina Kristiyana nga basahon, gihatag nila ang katarungan mahitungod sa panguros mga higala. Nganong manguros sila? Tungod lagi kay ang pagpanguros daw pag-abog sa yawa. O mamuni ilang pagtuo, tanaw kung basahon na sa first page yun mga higala, ang title Pagtulunan sa mga Kristiyanos, kanigikan sa doktrina Kristiyana. Kaya hindi ito mabasa
kinahanglan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz kay dako o yamot ang pulos ta kaniya tungod kay maoy hinagibanta sa mga Kristiyanos nga igahingilin og igabugaw nato sa yawa. Kay ang yawa mahadlok o yamot sa krus, busa kung manguros kita, ayuhon ta kaayo ang pagpahamutang sa pagpanguros, kay gipangahasan, gipangalasagan ta ang atong lawas sa krus aron dili ta duolon sa yawa, o gikurusan ta ang atong mga agtang aron dili kita pagtambungan sa yawa sa mga daotang hunahuna. Gikrusan ta ang atong baba aron dili kita makapamulong sa mga daotan nga pulong. Gikrusan ta ang atong dughan aron dili kita magbuhat sa mga daotan nga buhat, ug kon manguros kita ingon ini tungod sa timaan sa Santa Cruz. Okay, mo ni mga higala ilang katarungan, mo'y hinungdan nga manguros sila, mo'y hinungdan nga moampo sila sa krus, o niya nagtuo sila nga ang pagpanguros mao'y pag-abog sa yawa. Pero wa tayo mabasa diha sa Biblia, mga higala. Wa na diha sa Biblia. Asa na mabasa? Ilang hinimo nga pagtulunan. Kining doktrina Kristiyana, pagtulunan ni mga higala sa Catholic nga wa magsukad sa Biblia. Ilang kaugalingon nga pagsabot. So mo'y hinungdan nga nagtuo sila ana, gasimba sila ana, gapanguro sila, kay sa ilang pagtuo maabog ang yawa. Tuo po sila. Tuo sila sa kining ilang gitawag doktrina Kristiyana nga wa sa Biblia, mga higala nga pagtulunan. So kay minugna daira man nagtao, kay si Kristo may kayab sa langit. Human siya pagkabanhaw na atong year 31 AD. Mao'y pagkayab ni Kristo sa langit. 31 AD. 31 AD. So, may kayab siya dito. O niya, pagkatuig 300, wa na ning ambak si Kristo baris kalibutan. Aron sunugon, aron tukuron ang pagtulunan sa pagpanguros. Ang simbahan mao'y nagtukod-tukod niya na higala. So nagpasabot, balaod na nga minugna og hinimo sa tao. Kay pagtulunan pres Ginoo na apay klaro mabasa sa Biblia nga kinahanglan manguros ta kay pag-abog siya wa makamausad bidiri oy. Ato nang itubog sa pangutana og naay mabasa nga moingon nga nag-ingon nga kinahanglan manguros ta mga Kristiyanos kay pag-abog na sa yawa. Manguros mi dire. Pero sanglit wa man na sa Biblia hinungdan nga wala mi manguros niya na. Kay wa na diha sa Biblia nagpasabot kay wa man diha wala na isugo sa Ginoo. Ang nagsugo ana ang simbahan lang, mga higala. Ang church lang nagsugo. So di man na makaabog, pero matingala ba kaning atong mga higala nga og muadto sila og buwangan, muadto mga gitawag og mga kanang mga bisyuhan nga lugar, mga higala. Wa gyud manguros nagdaig sod, wa ko kabantay. Muadtos mga imnanan, mga beer house na ang mga chicks dito nga maglipay-lipay ang mga lalaki ngadto sa mga chicks. Wa gyud manguros nagdaig sod. Naon ta diha ang mga dili maayo na diyang yawa. Nga naman kay mga buhat mo na nga di maayo. Supak was kabuton sa Ginoo. Pero wa gyud manguros nagdaig sod, mga higala sa mga video bar o guban pa mga lugar. Way manguros. Monto na yang pangurusan. Kaya dihang mga yawa aron abugon. Pero matingala noon ka, ngano nga og makatungod ganing simbahan, manguros sila. Kay ilang pagtuo nga
nagtuo siguro sila nga ang simbahan po'y anan sa yawa. Kay ilamang abugon, kay pag-abog wag ko sa yawa. Muna inag-agig simbahan kay manguros. Ambot lang ipasabot nga ang simbahan po'y anan sa yawa, kay krusan kay abugon ang yawa. Maunay usa kadako nga question mark mga higala. Maunay hinungdan nga ang mga Seventh-day Adventist wala gyud nanguros tungod kay kana unbiblical. Sa Marcos Kapitulo 7 ngadto sa versikulo 9, nagingon si Ginosos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Useless lang dahil na ibalaod sa Ginoo nga klarong mabasa sa Biblia, matingala ta mangugat og ayo nga dili na mutuma ni ana. Pero naay mga sugo nga wa des Biblia, mangugat pud sila barog nga tumanon ang higala. So wa naman tayo akong ibalik ang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Mga higala, wala nang paigo nga panahon. So di pa tapuson itong programa na itong closing song, may man atong closing prayer. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo na sa mga langit nining gabi na o Diyos. Daghang kayong salamat sa imong pagpakiguban ka na mo. Lain ang mensahe ng among napaminawan. Kini among gisalig madawat sa Kristo nga manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa Tulumanon sa kini ang maing balita o kaniyang tanan ang mga suking pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan sa ni Brother Joel Tirana, kini ang mga higala Brother John Dehito, Brother Isaw Dehito, kinisab sa Brother Libby Clavis Raymond. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.